Uy, sayon! Nagunsa man ka diha? Gansiran, sir, ma. Ay, maayo! Unsa man mo gansiran, be? Dili, lisod sabto ng mat sayon? Dili man, ma. Mas lisod pa ka sabton. Ha? Ano man? Alangan, ma. Bukan kay kakaroon pagkataon-taon. Sige kag yaya, human mo sagit. Ba, di masabton. Ayaw, sige ka talo! Lihod pa man mo. Katong isa. Tara! Uy, uy. Bagan! Bang! Sayon! Dali! Uy, kung nakauli na day ka? Ay, wala pa niyang. Mahagira siguro ko. Bang! Hoy, day! Day! Oo, sa man, Kol. Imo pita ka nahulog. Salamat kayo, Kol, ha. Kadiyot lang. Tinig. Kol, na ay 500 ani, oh. Sa pitaka. Buha na. Salamat kayo. Uy, 400. Ako aman eh! Premium. Oh, ikaw. Nasugo ako, be. Unsa man, Kol? Paliti ko pagkaon sa manok, kunya imuha na ang 50 ani. Sigurado ka, Kol, nga ako ang 50 ani? Mo nga nagani no. Ah, okay, Kol. Kol, wala na may baligya pagkaon sa manok. Darain mo 450 o niya, darang 50 maghatag mo sa ako. Agay! Uy, nang, nadagma ka. Ay, wala, Kol, wala. Swimming ko dere. Ah, grabe, bay! Makaya ka na nimo? Ayaw, uy. Ayaw!